my God, na mga bugat, naigaan, naigagmay, naidag ko. Dag ko. Hi everyone, or every bugan, mga pink o bugan. So today is natay unbox nga mystery box from Lazada, and I know nga daghan na nakit-an nga mga ga-unbox o mystery box, and ang nakalahi lang aning sa ato karon kay of course mahal kaayo ni di ni pareha sa uban. So nag-order ko sa Lazada og 2 million worth of mystery box, and ang ilang giingon na adoy 13 ka pouches sa sulod. And for sure, mga susi lang po siguro ni sa house and lot. Kung dili, susi sa sakyanan. Wow! So ako lang ingon unya sa ending part of the video kung pilagyod ang worth aning mystery box nga atong abrihan karon. And gi-order na ko ni sa Zac Closet PH sa Lazada. And mao ni ang ilang shop. So, pwede ra gid mo mag-order pod sa ilaha. So ayan, excited na kay ko. Kay lagi ganihan naabot na ang box. And mao ni ang box. Kadako ba? Oh my God, I'm so excited gid ko unsa gisulod ani. And para maabrihan ni gamitan nato kutsilyo. And by the way, dugay-dugay na po dito wala ka shoutout din sa akong YouTube channel. So comment below sa mga magpa-shoutout kay para at least sa next na itong vlog ma-shoutout na ko na yung mga pangalan, diba? So comment below. And ayan, di na nato padugayon ato anang abrihan. Yaya, ambis ang kutsilyo. Anong ka na mang gold nga kutsilyo? Di ba niingon ko katong silver lang akong gamiton? Oh, kani lang sang silver gyud. Nya na tong gold kung to ano tong itusok sa mga gapanguyab sa ko ah. Wah, mang dunggab. So excited na gyud kay actually daghan kay klase-klase sa box nga imong ma-order diha sa Zac Closet, and tanan na siya nga box na kay possible nga madaugan nga cellphone. So I hope nga kani na ani cellphone din hiya karon kay para at least diba natay mapa-giveaway. Ayan na. And before nato ni abrihan ato sa ning pabuthon kay satisfying kaayo magpabutuan ni. So, paghulat sa mo 10 minutes ako magpabuto-butuan. Wow! I-feel good. May isa feeling ka murag unsa ba? Nawala akong stress. Na-stress din. Bahala mo. Doon sa yun ako ipabuto. Wow! So, ayan. Let's start. Samtang ato ang abrihan ng isa-isa ka mga pouch ani. So, hindi sa ginato tanawon kung sa isa-isahan lang ginato siya whole bot, diba? So, kanya akong ipalit is 13 pouches ang sulod ani. So, ayan. So, sa last part sa video, ako orang iingon kung pilagid ni, pilagi worth ani nga box, diba? So, stay tuned. Oh my God. Oh my God, na-excite ko kay marag dagko ang mga pouches. So, ayan. If gusto mo makita sa sulod. So, naka-Lazada gid siya. And, itong iyang packaging kay para of course, di na to, what ay idea kung sa gisoy. So, ato naging sugdan og open ang tagsa-tagsa ka mga pouches. So, dapat nakaani siya para di na ako makita, di ba? Wait lang, akong buhok. Mara na pag Jose Rizal. Wow. Ayan. So, kanisa utang gagmay. Mangilit tabi ako yung gagmay ani. Oh my God, na mga bugat, naigaan, naigagmay, naidag ko. Dag ko. So, kani, ano nato ni. Oh my God, sa jug ka ni. For our first item. Oh my God, portable gamepad. Ayan. Magamit ba ni kung mag-ML? Ay, actually, magamit siya. Kaya I think, diri agad ibot na ang imong phone. Okay. Okay. So, diri iipit ang imong phone. And then, naakay pang press sa button para I think dili ma-stress imong thumb. Wow! Kalay siya ani, oy. Wala pang ML giday siya. And kabalabe gid mo nga gadula jud ko og Mobile Legend. You can't run from my pink nga bugan. So, ayan. Magamit na ako ni. Next is kani kay. Ano siya? Square. I think ma-open naman yung gamit ang. So, for second item. Unsa siya? Mag. Wow. Unsa ni? A phone holder gihapon. So, pang-hold siya og phone pero sa car. Ayan
So like if mag-tour ko sa tibok Pilipinas, unya naka-private plane ko, nya ako mismo ang pilot. So maka Facebook live ko ang tangga tour, 'di ba? Like mabutang lang ako siya dito sa tubang. Eto sa bapainanin di ayan. Next is pabiga. Ay sa ni mga bugat ko mga gaan. So ayan, our next item. Saka na siya. Tripod with grip. Okay, sa phone sad siya. Fairness, halos gadget accessories gid siya. So magamit ra gyud. Ayan, tripod, and ako abay yung tripod is very dako ka ito. And perfect ka ayun ni. Oh my god, kato pa yung pinakaganahan ginaho nga tripod kay kanang cute ra kay siya balik if mag-vlog sa gawas kay kabala ba mga ako maulaw ba ko mag-vlog sa daghang tao. Di masay nga maulaw pero kanang bitang ko naman kayo makakita magsamok-samok manguyab sa dalan, di ba? Manang kumabantayan ninyo kung mga video halos na ara ko sa mga kwarto, di ba? And actually isa po jud na sa rason kay ang tripod lagi nga sa jung dako inigbitbit mo like molapaw gidiri hastang taas taas and ayan perfect kay na cute tripod gamay so magamit gyapon niya siya. And then this ungrip your phone so ibutang siya sa likod sa phone kay para dili mahulog. So kani next is ay okay ra magiday bisan pag makita nato kay naka dark packaging magiday siya so mabalan naman din nato ni katong abrihan, di ba? So ayan unsa ka niya siya. Oh my god, portable fan. Aron dili sington akong bogan magsigig paso-paso, di ba? So perfect kaayo ni para mahanginan ta wherever we go. So ayan actually battery and charger. So i-charge pud gid niyo siya. So mahanginan nato ang bugan nga ginailugan, di ba? So next, wait, ako man medyo gaanan. Hala, halos bugat na ang nangabilin. Basig saan eh? Si bottled water. So, kani. Digid mo tanahon, no? Unsa siya. Foldable fan gihapon. Nakaminos mo sa ako, Lazada. Kasi pagtaan niyo sa kumbogan, kugang nagyug kaayo. Ayan, another foldable fan. Foldable. Abi na ko portable. Foldable fan. So, unsa may kalahian ani? So, like, motindog day siya. If patindugon. Another pahangin sa to ang bilahan. So, next, ang mga gaan-gaan. Ang kanigaan siya. So, kani, medyo dako-dako. Unsa siya? Wow. Digid mo tanong, no? Unsa man ni? Music headphone. Wow. So, and ang nakalindot pa dyan is pink. Of course, pink ang color. And ganahan kay ko sa yung pagka-pink kay limpyo kay tana. Wow, naday pink asang hugawa. Pero I think sa balay ran ako ni magamit kay murag ambot, di ginawa mag-gets nga mag-headphone nga magpaso-paso. Murag unsa ba? So next, kani unsa ni siya? Saka ni. So sa camera na nakatanaw unsa ni siya? Selfie stick. Ayan. So magsige na lang taan ni selfie kay maragdagan naman kay tagunitanan og cellphone. Ayan. So diri iipit ang phone. Selfie stick. Ayan. So kaning uban nga di na ako magamit diri ato kining i-pag-giveaway sa ko ang Instagram. So stay tuned dito sa akong Instagram, Randolph Vibes. Kay manghatag ta dito kay daghan kay naka-schedule nga ipanghatag dito sa akong Instagram, Randolph Vibes. So next, oh my god. Try. Isa siya. Another portable gamepad. Nagtuo siguro sila na ako'y kauban diri ang agadiwa. Ako ra taon isa. So, duha na siya ka-portable gamepad. So, nanay inauna ganun. So, perfect na siya sa manag-uyab nga sigig duwa. Diba? So, ako kay kauban. So, ilabay ra nako ni. Ilabay. So, again, pag-giveaway na naman. So, may na lang. Madungagan ato mga pag-giveaways. Napatay original AirPods Pro nga panghatag dito sa atong Instagram. Diba? Wait lang. Maragbugat naman tanan ang nangabilin. Wala gaan na kalimutan. Minsan ni siya. Ano dua ka buo. Earphones and
Oh my God, na ako ani sa una. Kanang butangan nag-phone, bitaw para di mabasa. And kanigid nga color sa pink. Pero nabili na nako to sa Jansan. So, ganahan ko ani kung mga ligo. Like, pwede ragid mag-selfie. Bisa na sa ilawom sa dagat. Basta naara kay na ani. Kay, di man gid mabasa. Ganahan ko kay color pink. Kabalo gid sila moderno sa kuang bugan, di ba? So, ayan. And phone grip again. Then, finger gloves. Gloves sa finger. Ano naman? Butangan ng... O mga piligin ako, cellphone yung mga bugat kaayo. Mga, so daghan gini kaayo. Saka ni... Lawintan ako yung power bank. Eh, akong power bank ka naman na buang-buang. Alawagi nagpalibak na aki power bank. Romos power bank. Ayan. Pila siya kakuan. Milliampere. Oh my God, 10,400 milliampere ba tawag ani? Kaniyang ma. So, dugay kayo malobat. OMG, thank you so much. Wala ko yung power bank na. Next is, wait. Hala, duha na lang. Duha na lang. Dili, tulong na apay. Kani, saan siya? My God, duha na lang kabugat ang nabili. Saka to, mga galon. Earphone. Ayan, earphone. Apil natin sa pag-giveaway kay dagan naman kong earphone, airpods, dagan na kayo mga hinatag sad. So, may na lang madungag-dungag sa itong pag-giveaway. So, excited na ko sa kaning duha nga nabilin. Asa ka ang cellphone, ani sa duha, kung naaman, asa ani, para sila bugat. Hopefully cellphone, no? Wala lang, kanang malipay ra kung ano ay mga cellphone nga mga bot. So, kani, first bugat ang ato ang abrihan. So, ayan na. Or basi nag-assume ra po niya, wala di ay niya, dili di ay. Oh my God! Cellphone? Naagi phone. Realme C11. Ayan. Oh my God. Ayaw ko ina phone puding sa last. Kaya bugat po ba kaayo or basin kanira. Wala, naagi na yung phone. And Realme ba ha? Is nindot kay nga phone. Labi na pangdula. Kay murag di daw niya siya mag-lag. So, oh my God, makahappy lagi nga na iPhone. Naagi da isa. Wow, para man di ka to. Pero nga dili iPhone 12. Wow, nagdemand pag iPhone 12. Murag yung pila ang gi-order. So, I'm excited po kaning last. Unsa ni siya kay murag bugat ko jud kaayo. Adaw. Bugat siya. Batin speaker. Speaker. Asa siya speaker? Speaker, gidi ay. Oh my. I-test na ako niyon niya. Basig makapiright ako. Atang i-test ron kung sa ba, kung nindot ba yung quality. Oh my God, ganan kay ko sa color, black, and then gaan ra pod siya. So, kumusta ka ni? I think kusog kayo siya kay marag napalibutan gyud. Pero wait lang, di ko ka move on sa phone. Realme C11. Oh my God. Wag gid na to lahi og open ang phone. Okay, wala kita idea kung unsa gyud mga sulod. So, ayan, maora to. So, ayan, wala na. Oh my God, so ang price gid ani is 10 pesos na lang para 5,000. So, grabe gid ka bongga sa mystery box kay kanigit tanan ang ako ang nagasto ra gid ani is 2,000 pesos, di ba? And ayan na phone, speaker, and kung makita ninyo ganiha asa na tong daghanag na open na abrihan, di ba? So ayun. And lahi man gud sa feeling once mystery box kay murag gid siya ganang gift bitaw nga wa jud kay idea kung unsay mga sulod, di ba? So ayan, kamo if gusto sad mo mag-unbox og mga mystery box, so daghan jud kag mapilian sa Zac Closet PH. Ayan, and actually bitaw ra pud ako ang link nila sa description box below para maka-order mo sa ilaha. And ayan, abangan sa ko ang Instagram, Randolph Vibes, kay just ko daghan kay mga pending giveaways and diha na ko i-post. Diba? Randolph Vibes, napatay tulo ka AirPods Pro nga ipanghatag. So, ayan, stay tuned. Sa ato ang Instagram, Randolph Vibes. And maura to, thank you so much. Wow, nabusdak na. And maura to, thank you so much for watching. And again, this is Randolph Vibes. Ka-perfect ba? Kahamis ba? And see you sa next mga video.